Mayong buntag mga idol. Pinadiha sa tungkol Southern Liti. Liti padung dito sa Tacloban. Tatanan nga sa tibuok. Southern Liti. Ana ako diri sa lugar no nga payag-payag ay gripo. No. Ang gripo namo. Na ako diri kay maglaba. Maglaba na. So na ako'y gihuwat. Sana all. Mutabang sa akong pagpanglaba. Kahapon na ni naaman to siya dito. Ako siyang gipaabot. Wow! Asa na siya ron. Kung kinsa man tong nakaila ni Miss Rin, taga Hinundayan, Southern Liti. Ang taon, Miss Rin, asa ramang ka? Yahoo! Di anang taon ko diri naghuwat nimo. Di ana ang atong labhunon ning iyon mangka nga imo kong tapangan pagpanlaba. Di anang taon usa ka bakid nga atong labhunon. Oh no. Abi man nako paingon ang kadiri kay didto magkaghapon sa Tacloban. Ara na kung paabot nimo diri. Kaya nga atong labhunon naghuwat na. Ug asa man ka paingon. Nangita na bugkag mga ikals din ha. Sana all. Imo lang gyud kong gipalamlaom, Miss Rin. Ready na man tanan. Manlaba na unta ta. Wow naman. Unya na narbilog ko'y andam nga lugod. Para natong duha. Sana all. Mayroon ni kaligo dato. Mahinlo ng atong lawas, mga kuha ng atong mga buling. Di ang atong lugod, Miss Rin, tanawa. Di ara, atong lugod, kuskus ni sa atong likod. O da pa, Miss Rin, ara matangtang ng atong mga buling sa atong kuko, o atong lapalapa, di apa. Magaling kang kupal ka. Andam ni. Di andam ni nato. Di andam ni para nato. Ang tao na itong labunon, Miss Rin, di apa. Asa naman karon? Asa naman kapaingon? Sige lang kagsaad, sige gisaad. Magkaraad law, bisan asa man kapaingon. Oh no! Busa Miss Rin, ari anak ko diri sa Cebu, Sabah. San Remio, Cebu. Di anak ko diri naghuwat nimo, maluoy ka. Katong labhunon naghana. Ningingong ka pang magpalaba ka sa imong bikini. Then ako andam labas imong bikini. O ang ako sang tibak labhi. Di anang tibak niyo. Nanang tibak ni Miss Rin. Andam na. Andam na Miss Rin. Hingon para baka nga imo kong ligoon. Kung ako kong ligoon. Magbaus-baus tagkaligo. Naunsa naman ni ron. Napa yung kisadsaan nga imo kung sabunan. Di mo pa yung ipakuot. Hindi may kuotin ba? Oh, Miss Rin. Dali na, Miss Rin. Maluoy ka na ko. Diyan ako diri. Sa kumpayag. Diyan ang atong lugod. Dawon, tanawa na. Siya roog di matangtang nitong buling, Miss Rin. Di apa. Ang atong bras, hait kayo, bago kani. Pwede ni pamuskus sa atong dagway. Atong mga bugang. Atong kukot, ang napalapan, sige siya atong ilot. Ang nananama. Kuskuso ni sakto, grabe, di matangtang, Miss Rin. Oh, Miss Rin. Alam yung tawang ka, uy. Naano na ba ko dali sa kasagbutan, dapit mga kahuyan naman ni Dapita, Miss Rin, nasa mga oy. Huwat-huwat ang taong ko ni mo. Tubaga ang taong ko asa ka paingon. Oy, sige na kaglaglaag. Sige kag pang nitag ikals din ha. Ano ba kaya mo? Imo lang kong palamlaom. Pero di way pagkasalig di ay. Ay, maluoy kang taon, Miss Rain. Maluoy ka. Ari anak ko dire. Magaling kang kupal ka. Miingon pa ka, Miss Rain, nga andam ka magpasirit. Siritan na ramang tatika. Andam na po ko magpasirit. Kanay hus. Oh, Miss Rin, sirita doon na. Oh no!
Grabe, nagdi na mapuno, Miss Rin. Asa naman ka, Miss Rin, oy. Pila naman ko kauras girin huwat-huwat diri. Abta naman tang usag gabi, usag kaadlaw, ngano wa pa man ka moabot. Ngayon aron tang orasa na ana kagkaron. Ito, hangtod karon wala pa mo jud gyapon. Uy, maluoy taon ka, Miss Rin. Naana ko diri tabangin taon ko, Miss Rin. Kapoy na kay ko, Miss Rin. Uy. Abi ni mo, Miss Rin. Ni adtong angat pista sa katipunan sila Gusardin Liti. Sa wala pag yun ang pista. Mi anha ko sa katipunan. Mi bisita. Karon kita magkita na. Hindi totoo yan. Pero Bola lang yan. Buhat ka na ko. Miss Rin. Ikaw nagatago-tago. Unsa ba ang naa nila nga wa nako? Ngano ako imong gibaliwala og karon. Imo na sad kong ingon na yun. Imo kong paasahon. Oh, Miss Rin, wa kay kaluoy. Maluoy ka na ako, Miss Rin. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Arang kalaagan po ka, Miss Rin, oy. Minamingong kag, wa kang kabalo, bis ano ko. Kaya ikaw mismo laagan kayo. Bisan asa matunong. Nang lisod ka pangitaon. Oh no! Oh, Miss Rin. Maluy! Taon ka, Miss Rin. Sa ako, ipo man lang kong giduwa-duwaan. Love na love din ka, Miss Rin. Oh, Miss Rin. Asa naman kang taon. Nagpaabot taon ng labuho dari Miss Rin. Nagagaghat kayo. Ambot sila itong gripo. Huwagas ni Ron. Isa mo din ang problema ng kuha ng Miss Rin. Saan maglabuho ay tubig. Anong pawong maninyo ng tubig. Naghuwad doon na ni mo mo. Abot sa Miss Rin. Karon malabhan. Nigabot ni mo Miss Rin. Muangkas ni. Ay taon dugay-dugay na Miss Rin. Uy, ari na diri sa asan rin yung Cebu. Ana ra man kaagi sa una de sa Tacloban ug ari. Pwede ra gana kas kwadron kay wala series days Tacloban. Mga bobo! Pwede ra gana kas bye-bye. Ormok. Palumpon mo lang. Paano na din na. Paingon na lang diri. Miss Rin, oy. Naganito ka kwarta. Sige na. Sana all. Nagpilang taon na yung labuhunon. Oy, magkukuha na ko ni mo diri. Ha? Mapabot na ko ni mo diri ha. Hangtod. Kadilin mo hanggang ang gripo huwag di ka maabot. Ikaw, Miss Rin. Ayun tayo dugay-dugay kaya. Mauman na tang labuhunon, Miss Rin.